Matay bro. Duha ka oras naman ta pinabot dire. Wa magyapon kay mo. Ay pag kog i-distract bro, gahuna-huna pagani ko. Napudi kayo nahuna di ay? Daghan. Ako ni mo bro no, mabayad na lang ka kay gilamok na lang ko dire pinabot sa imo ha. Ay sapod, give me time to think. Kung mamove ka diha, kauno, mamove ka diha kauno nimo. Ate ka sana sa buka may. Ako na tikasan na ni Ron. Igor ako ni mo diha nya matikasan na hinoon ko. Huy! Kung saan mo diyan kayong problemado man kayo mo? Sama. Aw, dama! Aw ka na murag cheese! Kasayon, rana! Puro lagi problemahan mo. Kung saan ka mo? Ayaw! Ayaw na! Ayaw! Ayaw nga! Sayop na diha! Buot man kay. Di! Na! Nandi ka! Ay ka bro. Na! Muna, Ron! Dama. Tanawa! Giingati kang ayaw to i-move dito. Double nun! Ginandirita to gi-move kanina oh! Bugo man ka! Kung ikaw na duwa no? Sige ka panudloy. Bawa na nag-focus ta. Pukus pang bugo ba? Ikaw ba iyo ra ba siglang ngas diha? Dagko ka ni. Pusta kay ba ka pala postahan eh? Sila man? Sa gatos. Ayaw! Ayaw! Ayaw, nag-ayaw ah. Ayaw bro! Ayaw bro! Ayaw! Ari ka mumupo. Ano ka siya? Ikaw ba? Magapil-apil na may nung kadire nga. Igor man ka magtanaw diha? Diha mo no? Diha ka bitaw duklon ti karon. Lagi ka na ba? Ya, sige pila-pila pustahan na iben eh. Nawa! Nawa, og diri pa kanimo mo. Oh, oh. Bang, bang, bang. Triple kill! Triple kill oh! Bitaw no? Sus, buguan! Ano eh? Kana, diha! Ayaw! Ayaw pagpatakaw mo, ha? Ug masayop ka, mapildi ka ko sa gatos, di ba? Ug mapildi ka ko sa gatos, wala ka ikapal to konsumo para sa imuhang pamilya. Ug wa ka ikapal to konsumo para sa imuhang pamilya, mag-away mo sa mga asawa. Nya kung mag-away mo sa mga asawa, buwag pag mo. Buwagan ka niya, palayason ka niya. Ug palayason ka niya, wala kay matulgan. Asam ka matug? Para sa mga kilit-kilit. Uwa kay matulgan, ilantan ka, magkasakit ka, pa-hospital ka, i-swab test pa yun ka dito, ma-positive pa yun ka sa COVID, diba? Munang, hindi ka positive mo sa COVID, mamatay pa yun ka, diba? Munang, you think before the move, you move before you think. Dili na siya sakto, siya dili. Kana, ogo. Hunahunaan dong, ang kinabuhi, usahay mapildi, usahay makadaog. Pero mas mayo na makadaog ka, kung diri mo imog. Ha? Mukaom na siya niya. Bantay ha, sure na ka diri ha. Sure na ka na. Sige diri ko. Diri ko. Sure na kika nga diha imong mo bro? Yes. Di na gini mo na usbon gyud? Tara mo kasi. Lagi. Sure na gina? Wah hilakay ha. Usa. Usa pa lang to ha. Duha. Nya asa mang imong hadiah? Ambi na. Kwarta. Sige, adto na ko, bye-bye. Nanikas na sakto man tayo. What's up mga kaunaya? So mga kabunal din mo shoutout ang karon day. So una day kay si Bro Clifford Babaw din nasa Danau day bro. Bro. You there and we are here. We're everywhere. Next day kasi Mark Buang day. Mark Buang our Bro, shout out bro. si Nilmark day. Bro, shoutout sa iyo. Og next kasi Sir Vixman day sir. Akan salamat kasi mga support na Shout out boss Bexman. Thank you very much for your support. Salamat kayo sa Akan support, everything ang everywhere. O kana mo shout out po day ko sa Sir
J. Lipawpaw Villarasa day. Shout out. Akan salamat kay sa paghatag si muhang isdas. Thank you very much. Next time na pud. Ako lagi may kakaon ng isda lagi. Di isda nagapin man katong kuan na. Sige din bro. So next day kasi si Prince Vincent Andrino Diclana. Shout out bro. Shout out, bro. Shout out sa inyo ha. So next kay si Deyes Susvilla. Shout out. Deyes Susvilla. Shout out sa inyo sa mga Susvilla kada pamilya. Shout. Next kay si King Gion Veraces. Shout out. Veraces family. Shout. Show. And then si Carlo Orlac Bantiring. Shout out sa Bantiring family. Shout. Alright, next song. So, shout out din no sa North 47 Racing Team, Bugo chapter day, shout out ya. Ninyo tanan mga member ning North 47 day. Shout out. Disunod sa akong amigo day si John Renoy Nay, big shout out diha. Shout out. Ya, kang Aliwil Maglasang, ako ni gagaw day, shout out diha. Shout out. Shout out diha bro. O kang G-Ford Midel, shout out diha dol. Shout out dol. Then sa Lolo Dokyo TV day. So big Lolo shout Dokyo out TV. aning Lolo Dokyo TV. Then sa ni FRO Karkar City. Basta shout out aning FRO Karkar City. Sa Karkar City day. Shout out sa mga taga Karkar yan. Then kaning kang Mami Roselin's vlog. Shout out. Vlogs day. Then Sa syempre Karkar. kang Kinit Mayokte. So big shout out Kinit kay Mayokte, Kinit alright. Mayokte day. So ikaw mo ako na ba? So una sa tanan no. Shout out ko sa ako ang beautiful teacher sa CRMC. Sinang sope. Dili. Future Si wife. Gian, Ma'am Gian Johnson. Shout out ma'am. Maul, future Shout out wife. sa my ma'am. Shout out ma'am. Sa nimo tara dali. Danghag kayo. Muna. Shout out ko ni Christian Ninyo Link, Yeah. Michelle Olivas, Nining Labitana. Shout out ni Malods. Shout. Bima of Cebu, Shout. Jomar Lipitin, Shout. Lloyd Batimar from Karkar City and manam din no? Shout. Oh, mana. Okay. Shout. Yes. Tuloy. Okay. Sa to ending. Ha? Sa to ending. So guys, salamat din sa mga Hindi ito, atay sa labas mga ito. loyal supporters nato Yeah. diog sa mga umabot ka supporters day guys. Yeah. So, what bunal ra gyapon pa-support ta. kami sa among video day no. Pa-follow and share lang Yes. niya day og nakayon sa Alright. among video day. Sa YouTube po guys. Kita nato YouTube guys. Subscribe mo comment din yung katong YouTube. Subscribe na po guys. Feedback daw rin. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rock slayer, the hooker layer. Motherfucker say a